Basta da napansin ko ubing tatay ito ah. Umutan. Andres! Andres! Shakti konsensyam! Minajay. Al-alyan nagsamot tayo tingal daw. Syakatoy! Ay konsensyam! Buyok, buyok, ayan man. Kapay bugay, edit na kamay. Mga toy, awisin ka ko mga landi manggami. Wow! Talaga bugay, dumanggaya? Una, ado, madimpay mabilang bunga nang. Punayin bugay, ataman, tangarudan, tamakaramanak. Sige, mga lakngarti pagtiltilan ta. Agoray, tapanak mangala. Ikamtisili na. Dati ni bugay, intan. Sige, intan. Gura man bugay. Ampay ang buyok. Pinaka-day mo na kamanggaan yun. Sidigan ang buyok. Basit lang na pinabanog ka. Nagad-day mo nga may nabanog isa kakon. Tisi mo na si Dagdaytan, man. Aguray ka man buyok, makatoy, partakam. Abay bugoy. Nasiitan to, gawin natin sakak. Adi na bugoy. Tiulok buyok, tiulok. Imbaga lang argi sakak. Sorry mo ta bugoy. Tangaro doon maka, nagdakol to magawin tabugsit mo. Purahinak mo ta. Nagubungan natin manggahon ah. Ba't kumabag ka ng tibil late? Ampay bugoy, pagkunak mo kanya yatoy, dildulin tamat. Wan, kanya may yatoy, nagbambantay kami na di tao na ni tatang ko. Adi ni, madi makikita. Ah, kasdiya. Wan, orayan tayo lang umalis tagalatan. Sige nga, Rod. Tangkubik, sama ano, Zoom. Ni umalisin, tagalan. Sige, tangaro din. Buyok, sika muli ah. Ang pisak nga eh. Sika. Diyak ang mumuli, buyok. Durisyak mo, tsak mo lamang. Kaya ninong ngamin nga manggatoy. Kanyayo. Kit gayam, sika ti muli ah. Sige man langanan. Karta ka ma, bakag subla di lakay. Wan. Ate na, si Pam nagdakal. Wow! Sige, tinag mo. Nagima sa naman, Sero. Ni, alipatag di tanong ko. Oh, no! Ni, dan sama ti mga alana di mangga ka. Ni, nagsubla di lakay. Muli ka, partangam! Basta da napansin ko ubing tatay ito ah. Umutan. Andres! Andres! Shakti konsensyam! Minajay. Al-alyan nagsamot tayo tingal daw. Syakatoy! Ay konsensyam! Ana, konsensya ka. Apay. Andres! Ada ko madamago! Ana ajay, inosensya. Ay isti, konsensya gayam. Ada ko madamagak! Sagot ama! Sige, konsensya. Ano ba ajay?
1+1. Konsensya. Aji na ti damag mo. Ako naglakamot tayo. Anya ba'y damag ko? Ke 1+1. Kasagutom, namadim sinagot al-alyang ka. Ano ba tapo? Mabutungak. Sigaro to sa gutugaw. Equals na! Atoy, 4 x 9. Gulay mo tayo. Nagriga mo tayo. Parigatan dagpay lang. Equals 36! Sigurado kita bagbagam, Andres. Man, konsensya! Sige, Andres. Mamatak ka niya. Pekas chay. Puro mathematics matidamag na. Andres, last na damag ko ito yun. 3,000 times 4. $12,000! Apo konsensya! Nalaing ka talaga, Andres. Uy, napo konsensya! Nalaingan ka talaga! Basta no kwarta! At ati maglaingak! Aray, nakagatak na, boss! Okay, sasabayo ko ito ba? Bumaba kayo man dita! Bumaba kayo man dita! Nakatangtangan to mga min! Natagamin niya, boss! Partaan niyo eh! Bumaba kayo! Sige yung ubeng! Kumita kayo man! Ukurubot nyo! Si kayong magamata nga duwa, ay kinugit mo ni ba? Wanang kal! Apay nga ratoy kayo, nakakain nyo dito ay. Nibugay nga min, angkal! Picture kami kumaangkal! Ano? Magpa-picture kayo? Apay? Adda nga min, project mi, angkal! Ano ajay? Kasla jay tao nga garami, angkal! Ukurubot nyo! Apay garami ak! Paglulukon daksa! Si kayo siguro nagsasautat tayo. Wanang kal, si kami! Oh, kitaan nyo! Kalala kayo timanggaya! Unang kal, nibugay nga min! Ampay siyak, sikat yung muli! Imbagam mo nga min na kanyayo! Kikanyami mat, nyawan niyang kal! Amo yung ubeng, badiyar arami din kasta, ay nagtakaw timangga. Takas nga arami data. Pasensya kayo ng kal, madi may maulitan. Unang kal, no dardang langanan. Ay, madingayam. Ni, nagluko kan? Sige, ayos aja yun ha. Nang maminsan, pagpakada kayo lang kanya ka, untik kang kayo. Talagang kal? Agpaiso ang kal? Woy, basta pagpakada kayo nga gala ha. Unang kal, salamat ang kal. Nagsimpot ka gaya mang kal. Sige rod, mga kayo rod ti kuan manggan. Ngam madiditoy ha. Yun tama din na isprayan. Nakala kami ng kal. Sunate yan. Ni, nagpartak kayong matayin. Unang kal, sige lang mo tinakapoy. Damo lang ti parpartak yung aduwa. Ukrabo yung aduwa. Nga nina nagnervyusan. Kuna no alyaji katungtong kaon, si kayo mo lagayam. Ibuyo ka diyang kal. Ni buyaw. Nagluko kang buyaw. Ang ganinak pa nakatakit nervyusan. Kasi narot nagdamag kanya yung timat. Kinibuyok mo lang ang kal. Ni, apay mga matematik mati dinamag mo buyaw. Assignment ko nga muna diyang kal. Ni, nagluko kan. Tapos yung pasagot mo kanya. Madik namin ang mong kal. Sunod din naman ko kanya. Mindset ba? Mindset. Si kayo ka talaga nga duwa. Ana, gusto ka data mangganala yawn. Unang kal, dati yan. Salamat ang kal. Sige raw din tayo. Yan, alambit na di ko ha. Picture ko na ibasaw. Tayo, baka birbiro ko na kayo balay yawn. Nagyaman kami ang kal. Awa na jay, basta madilul ulitan na galati manggan ah. Unang kal, madimulilitinan. Oh, hindi ka sa jay nga ramid.